og yuta sa propesya. Mao kay nung hulagway sa dapit sa kalinaw ug kasiguruan nga ang Dios mo'y nagpasiugda. Apan sa pikas nga bahin, ang dagat nga gikutaw, nagahiskot kini, nagasimbolo kini sa mga nasud sa mga katauhan nga magsigilag away, karambulag away tungod sa garbo sa matag usa. Ngadto kita igsoon, pinadayag 12, 15 ug 16 ug pinadayag 13, 1 ug 11. Ang dragon nga mong yawa migamit sa tubig sa pagsakit sa babae nga mong iglesia. Tubig, gipabaha ang tubig aron lamyon ang babae nga mong iglesia. Sa propesya, ang tubig nagrepresentar sa mga world leaders nga nag-away ang usag-usa kinsa ang mabilin nila nga mo'y mokontrolar sa kalibutan. Mo ni paagi sa yawa nga nagamit sa mga leaders kalibutan aron sakiton ang mga katawan sa Dios hangtod sa katapusan sa kasaysayan sa kalibutan. Ang atong iglesia nasabtan ang pinag-12 mga katawhan sa Dios. Milangyaw ngadto sa Amerika aron paglikay sa persecution diri sa Europa. Ang pinag-12 na giyon og ang dragon nasuko batok sa babae og iyang gigubat kini og ang iyang kaliwatan kinsa nagbantay sa kasguan sa Dios og nagkupot sa pagpamatuod ni Hesus. Og siya nagatindog diha sa baybayon sa dagat. So kini nga teksto nagahulagway nga mga katawhan sa Dios milarga paingon ngadto sa usa ka dapit nga may kagawasan. Og kini nga dapit mao ang nasud sa Amerika. Busa kining pinadayag 12-16 mga kaigsunan. Dapit kini nga giadtuan sa mga Kristohanon. Kay tuwa dito ang kagawasan sa pagtuo. Apan wa ni magrepresentar sa yuta sa saad. Nga gihatag sa mga Israelanon. Sada nga sila mibiyahe paingon sa gikan sa Egypto. Di mo. Apan ang Amerika sa dugay nga mga panahon. Mao kini ang nagproteksyon sa kagawasan sa pagtuo. Mo nga mga tao mibiya sa ilang mga nasod. Minilyon ka mga tao mibiya sa ilang nasod. Mitabok ngadto sa Amerika ang mapreserbar ang ilang pagtuo kay wa na persecution dito. Aparigson, timani. So maabot ng mga panahon ang United States of America ang iyang taras o iyang kinabuhi mahisama na sa dragon. Pinadayag 13-11. Pila ka mga panahon. Karon, religious freedom pa. Pero kini mo'y gamito sa yawa, mga kaigsunan. O kung kini mahitabo nga mausab na ang baruganan sa Amerika, dininaigson ang pagpili nato. Kinsa nga itong sundon. Kasuguan sa yuta o pagpasilungog sa Dios o sa balaang kasulatan. Ang Dios adunay iglesia sa katapusan nga mga kapanahunan. O kini nga iglesia mga kaigsunan, didto na himugso sa nasod sa Amerika nga gitawag New World na itong panahunan. Ang mga tao gusto yun nila og kagawasan sa pagtuo. Mao na atong tuig 1600 pa yung 1700. Miskapo sila sa Europa ug miadto sa Amerika. Kaya gusto sila maka-exercise sa freedom of religion. Maugat dinhi na himugso ang reformasyon. Ang Seventh-day Adventist Church didto na himugso sa nasod sa Amerika. Resulta katos paglayas gikan sa Europa sa pagpanglutos nga nitabok sa Amerika. Ang pinadayag 11 nagahiskot kini sa iglesia sa katapusan nga kapanahunan. Nga mahimugso kini alang sa pagbuhat sa espesyal nga buluhaton sa pagluwas sa mga katawhan sa yuta. Ang pinadayag 14-18
nagahiskot sa mga manlulunda nga nagdala sa misayes kaluwasan. O kining misayes kaluwasan nga gisinggit sa tulok ka mga manlunda sa pinadayag 14 ug 18 gidala ni ining iglesia sa katapusan nga kapanahunan. Mo'y nagdala. O makita nimo ang pinadayag 10, 1 ug 10 nga manlulunda nagagunit sa gamay nga libro. O atong gituhan nga kining gamay nga libro mo kini ang Daniel 12:4 nga nasulat. O sa may gisulat sa Daniel 12:4 nagayon din nga kini nga libro sa Daniel 12:4 pagasilyuhan kay kini nga libro alang sa katapusan nga panahon. Karon igsoon ang nasilyuhan nga libro nga wala masabti sa mga katawhan ang mong tagna. Linibog ka mga tuig. Pag-abot sa pinadayag 10, 1 ug 10 diablihan ang mong libro. Mao nga ang manulunda nag-abli ni mong libro nga kanhi nasirhan sa pinadaya sa Daniel. Og ang manulunda nagatunob ang pikas nga tel sa dagat ug ang pikas nga tel sa yuta. Nagpasabot igsoon nga ang mensahe nga giablihan para kini sa tibok nga kalibutan dagat ug yuta. Nagaiskot kini nga ang maayong balita is universal. Alang na kini, Hudiyo o dili mga Hudiyo. Sa dili pa mo balik si Kristo, niining yutaa, kinahanglan nga mulukop ang kahayag sa kamatuoran sa balang kasulatan. Akong balikon ha? Sa dili pa mo balik si Kristo, kinahanglan, kining kahayag nga gidala sa tulok ka manulunda, misayes kaluwasan kinahanglan iiwag kini sa tibok nga kalibutan. Gikinahanglan nga ang tanan makadungog sa misayes sa tulok ka mga manulunda. Ato na nahisgutan unsa na mga tulok ka manulunda nga misayes. Kay kung kini masabwag na sa tibok kalibutan, dili kay ang tanan makumberter no. Basta lang nga masabog sa tibok kalibutan, Mateo 24:14. O kinay balita sa ganiraan, igamantala sa tibok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kadasuran o ang katapusan moabot. Igsoong kadtong mensahe nga gisirhan sa Daniel, mga kaigsunan. Giablihan sa pinadayag Kapitulo 10. O ang misay na ini, mga misay sa kaluwasan. Nga pinadayag 14 o 18. Nagahiskot sa manlulunda, mga manlulunda. Tulog ka mga manlulunda. Nga nagdala sa misay sa kaluwasan. O kining misay sa kaluwasan kailang pagadadon sa iglesia sa katapusan nga kapanahunan. Kay kini ipalukop sa tibok naong sa yuta. Kung mulukop na ang pagbisay, moabot na ang katapusan sa kalibutan. Mateo 24:14. Busa imong makita mga kaigsunan. Ngang Diyos mo'y nagkontrolar sa kasaysayan sa mga katawhan. O kining mga gahom sa yuta, mga pukan kini usag-usa kanila. Ang Daniel 2:34, 35, 44, 45. Pagkatapos na ining tanan, mapulpog among larawan ng nagsibulo sa mga kanasuran nga nagkadaya. Dasmagan sa bato nga nagsibulo sa kaniran sa Diyos. O gunya, si Jesus, maghari sa walay katapusan. Ang tanang ginharian sa yuta, pagailisan sa walay katapusan nga ginharian sa Diyos. Busa na yan ang panahon na. Ang sala, ang kasakit, balatian, dautan, kamatayon, dili na kini muagi pa pag-usab. Ellen White adunay sinulat nga nagingon, akong nakita ang bagong langit o bagong yuta. Kaya ang unang langit o unang yuta nawala na. O wala na dagat dito. Iyang gikutlo ang pinadayag 21:1.
O gunya ang kalayo, nagalaglag sa mga katawan nga misalikway sa Dios. Maura na yung kalayuha ang magahinlo sa kalibutan. Walay mabilin nga sala. Walay impernong nga dili mapalong sa walay katapusan. Hangtod nga kini aduna pay sunugunon. Ang mga linuwas kanunay makahinumdom nga ang sala grabe ang iyang kadawat. Usa ka butang ang mabilin ni Ellen White. Sa paginumdom sa pagkatawan sa Dios nga ang lawas sa atong manluluwas magpabilin ang marka niini sa iya mga kasakit tungod sa atong mga sala. Ang samad sa ulo, ang samad sa kilid, ang samad sa mga kamot, ang samad sa mga tiil, mao ni mga butang mabilin, handumanan sa maong kasakit, handumanan sa kadaot o damage sa sala, mga kaigsunan. Busa mga samad ni Ginoo sa Kalbaryo sa krus. Kanunay kini magpahinumdum ka nato. Moong mga ulat, mga kaigsunan sa ulo, sa kamot, sa tiil, sa kilid, ang ulat, mga kaigsunan, naara na. Kaya aron kita barasig padag kaniya. Nga di ay kining maong mga ulat niya siyang lawas tungod sa atong mga sala. Ellen G. White, Great Controversy, page 674. Wato natas pagsumada. Ang pagkalumpag sa kaderahan ngadto sa laing ginharian, resulta kini sa pagpili sa tao. Nga gusto nila nga adunay hari nga tao, nga magbuot kanila inay ang Dios may magbuot. Ang Israel, gitugutan sa Dios nga magantos. Ilaron kamot sa mga taga-Babilonya, aron sila makaamgo nga kung ang tao may makontrolar sa pundok sa mga tao, ang pagkaulipon mo'y resulta. Ang tuyo sa Diyos para sa Israel, dili nga ang hari nga tao may magbuot kanila. Kung dili ang Diyos mo'y magdumala kanila, aron ang mga panalangin nga hatag sa Diyos, ang kalinaw ang proteksyon, mo'y makaaghat sa mga hintil nga mga nasod nga makaingon, usa ng inyong klase nga Diyos. Wala may tao nga inyong leader, pero malinawon man kamo, puno man mo sa kadagaya o mga panalangin. Mo na ang tuyo unta sa Diyos alang sa Israel. Kay himuon sa Diyos ang Israel mo tigmantala sa kaluoy sa Diyos sa kugma o panalangin. Mo na ang tuyo sa Diyos, mga kaigsunan. Apan gikan sa persecution, kay simbahan igsoon misandig naman pong tao. Dahil nitubo ang simbahan nga gisuportahan sa emperador sa Roma. Gipaglutos ang mga gagmayng simbahan. Busa ang mga gagmayng simbahan, misakay og barko og miadto mga kaigsunan sa Amerika aron sila makadawat og kagawasan sa pagtuo. Dagamang katuigan ang Amerika hangtod karon. Mao ang simbolo sa kagawasan sa relihiyon. Gani, ang Seventh-day Adventist Church diha nahimugso sa nasod nga may kagawasan sa pagtuo. O kining maong nahimugso nga simbahan sa Amerika, mao na ang simbahan alang sa katapusan nga kapanahunan, nga magdala sa Visayas kaluwasan nga mantala sa Pinadeg 14, sa tulog ka manlunda, dadon niini nga simbahan sa tibok nga kalibutan. Apan umaabot ang panahon, nga kining nasod nga simbolos kagawasan sa relihiyon, gamiton kini sa yawa, sa pagkastigo na usab sa mga katawhan sa Diyos. Kay kining maong nasod, mga kaigsunan, nagahulagway kini sa daw nating karniro nga mananap nga mapintas. Nga walang tuyo, puuhon ang mga katawan sa Diyos katapusan nga kapanahunan. Apan kung mahuman na pagmantala ang minsay sa tulok ka manulunda sa tibok naong sayuta,
ang katapusan moabot. Dinhi mo makita ang gahom sa mga kanasuran, mga lumpag. Nasod ngadto sa mga nasod. Mga gunob kini nga mga ginharian. Kay ang Diyos magapatindog sa gadarian ni Jesus sa walay katapusan. Moadto tas practical application. Kining iglesia nga atong gibargan. Moring iglesia sa katapusan nga kapanahonan. Kay nagdala kita sa mensahe kinahanglan universal ang atong kalihukan. Nagpasabot tibuok kalibutan ang atong kalihukan. Kay kung dili tibuok kalibutan ang atong kalihukan, nan ang mensahe sa kaluwasan nga gidala sa tulo ka manlunda sa Pedadag 14, dili ni kasabwag. Dili mulukop sa tibuok kalibutan. Ang akong punto mao ni, please paminaw kamong mayo. Bisag unsa nga pundok nga misipak gikan kanato. Og ang ilang pundok wala mahimong tibuok kalibutan mga kaigsuonan, naara nagpahipi sa mga daplin, niyay pundok diri nga gamay, niyay pundok dito. Unya madala ra punta igsuon. Kanang maong ni sipak gikan kanato. Wala nay katakus sa pagdalas mensahe sa tibuok kalibutan. Busa bisag unsa nga pundok that is very provincial na naarigid sa daplin, wala mulukop sa tibuok naong sayuta. Igsuon dili na maong sibahan sa katapusan nga kapanahonan. Kay di nila madala ang mensahe sa kaluwasan sa tibuok naong sayuta. Igsuon, ang talabagan nato karon sa practical application mo, magpabilin tang matinud-ano nga iglesia. Kay mao kining iglesia alang sa katapusan nga kapanahonan, nga nagdala sa tulo ka mensahe ka mga manlunda, nga tibuok kalibutan mo'y atong pagawalihan. Haduol na nga matapos na. Haduol na nga malukop nato ang tibuok naong sayuta sa pagmensahe. O kung malukop na gayud kini ang katapusan sa kalibutan moabot. Nakaroon, naipundok nga mo'y pagsipak gikan nato. Unsaon na wagan ni makabot na pulo. Ha? Wala yung sungagun kita rapon. Ikso, kanalang daan nga ilhanan. Muadto ka ning pundok nga misipak gikan nato kung unsa na lang ng ilang mga pagtulunan. Kanusa nila manukop ang kalibutan. Busa igsoon kini nga iglesia. Mao na ni ang atong iglesia nga kita magahulat sa pagbalik sa atong Ginoo. Kay kung malukop na, hapit na yun malukop ang pagwali sa tibok ng siyete. Gamay na lagi kulang mga kaigsunan. Mabot na ang katapusan sa kalibutan. Magambot alas pagtapos. O Diyos, salamat nga imong gitawag kini nga iglesia sa pagdala sa mensahe nga walay katapusan ngadto sa tibok naong sayuta. Tabangi kami nga magpabilin kami nini nga iglesia. O kami magatabang sa pagmensahe sa kaluwasan. Mensahe sa Pedadag 17 nga gidala sa tulo ka mga manlulunda nga ipawali kini sa tanang mga katawhan, tanang mga kanasuran, tanang mga sinutian. O Diyos, tabangi kami nga kami makabaton og pagtuigo nga makasustain hangtod sa pagbalik sa among Ginoo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Munggaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.